200 milyones pesos nga libel suit ang gipasakan ni Vice President Jedjo Marbinay batok kang Ombudsman Conchita Morales, Senador Antonio Trillanes IV ug Alan Cayetano ug laing unom ka mga tawo. Apil usab sa gikiha sila si kanhi Makati Mayor Vice Mayor Ernesto Mercado, Mario Hetchanova, Renato Bundal, Nicolas Enciso VI ug Caloocan City Representative Edgar Irice. Si VP Binay gipasangin lang ni bulsa og daghang kwarta gikan sa daghang project sa Makati City sa dihang mayor pa siya ug sa usa ka land deal sa Boy Scout of the Philippines. Kining tanan gihimakak ni VP Binay. Si Trillanes ug Cayetano ang nangulo sa usa ka Senate investigation kabahin sa mga corruption nga allegation batok ang VP Binay ug sa iyang pamilya. Reaksyon sa kiha ni Binay, si Trillanes nagkanayon nga ang gibuhat ni Binay usa ka pagpanghulga sa mga tawo nga nagpagawa sa iyang mga illegal nga buhat. Matud pa sa abogado ni Binay nga si Ombudsman Morales, mitabang sa laraw sa pagdaot sa Vice President. Kasong graft ug corruption batok ang Binay ug pila ka miyembro sa iyang pamilya ang giimbestigar karon sa Ombudsman.